Oy, paminaw, paminaw. Di man ini Mr. Lim ha? Motor na lang gali hinungdan nga mo gwapo ta. Nagubapa. Saya. Kining kinabuhian, nagkadugay, nagkalaay. Nawadaan ang tag inspirasyon ng style lang. Inungod yun siguro na ilang ginaingon no nga. Way lami ang kinabuhi ug way karni. Puti ka may speaking of karni. Ni si Papa, oy, imbis mo adto kay party, di na lang mo paadto. Sayang kaya akong outfit, oh. Ani Max! Tayo yung bayanan ni Tiri? Di ka may marag. Ginising mo natutulog kang damdamin. Pero time pa. Marag, di dyan ako makaya ni. Ay, magpatabang ko sa imo pare Marky. Pre. Tara dito. Kanin. Asa mga patulong? Sa muka ba tayo ka balong nag tarong tagbaktas diri magsamok-samok man ka. Kuan ba kanina lang ko importante nakakita kang pare Marky? Pre Marke? Oh. Na dito sa karwasa no. Sira lang karwasa yung motor na yabag na. Yati hinlo naman kayo na rito ah. Oh, Sure ka ha? lagi. Atun sa ako pre. Lagsik ng laway ni mo ba? Kaning. Awa ba nagwasin kung motoro sa mukha ni mo eh. Dugay mga maman pre. Dugay pa siya eh. Yati, magpatabang ka ko sa imo pre ba? Patabangog. Nakoy makita-sika dito ah. Sila po to na chika ni mo. Eh, labot Isa mo, tanong sa ikaw. Kapalo di ako ikaw ang ekspertuhan ni. Spiritual ni nagwasin ko ba? Patabang na ko yung kailaila sa iya. Ang mukha yung bataan niyo. Ay, taas pantay mo. 20 seconds, bayarin na. Kay bayaran na tika. Yain na, kay bayaran na tika. Sa di na ka-importante. Nanti galing kayo mo. Ikaw eh. Papa kay sika dito ah. Sige na po. Bayarin na, tara na. Bayarin na. Tara ba. Kana mo nang bayanan ingon ako si mo ha. Walo kayo no. Dayon, adere. Tayo man siguro na kay bago man ako na nakita Andre pre. Oy, perminter mo kung dabayon ang style ni mo. Grabe karon di ko mahangyo sa imo ka nang tabangi kog diskarte ba. Discount sa mo jud goal ni mo di ay. Makailaila ako siya or maklose o magka-date ni ba. Gusto ni mo makadate? Oh, bahala na pre basta matabangan ko Gusto nimo ani. kag closeness niya. Ang karandakit kayo pre ba. Ako lagi bahala si mo ha. Ay kabala ka. Daga na kay gipangayo pabor sa kuha ha. Karon na gani no. Hindi ka kabayad sa kuha. Tabangi kog diskarte la karon lang jud Tara. ni. Ay. Good morning. Ay ma'am. Are you new here? Oh, Can I sit? sure. Okay. Thank you. Ano nang in-English man ka? Anong nag In-English man ka? naunsa man ka wadyo kay diskarte no? Ana man na ipakita sa babae ba nga first impression pa lang niya sa imo nga formal ka? Unsaon nimo pag-hook sa babae kung lasgaw na ka? Sige. Minor ako ha. Okay. Mino. By the way, my name is Marky. Marky? Yup. Yana. Yana. Nice to meet you, Yana. Tim sa perbi. Ano ikaw may nagpalaila dapat ako may mo palaila siya ha? Kinsa man day ang nag-bridge sa inyo? Ang bridge ba ang tulay? Kinsa? Ikaw. Oo, paminaw na lang. Ako rin bahala sa imo, ha? Basta palaila ko nga. But anyway, gwapo kayong attire nimo. Asa di ka mo adto? Nakoy adtuan nga party, oy. Lagot gani kay si Papa kay gipasilig ko diri ah. Mo adto ag party. Oh, Layo na? layo pod. Na kay sakyanan wala. Wala. Naku yung motor pre Rose. Okay lang ba sa imo ha kung ihatod ka sa akong amigo pa dong sa party? Okay ra pod. Unsay oras sa imong party di ay? Mga 2 PM. 2 p.m. Ina pwede ba 1:30 sunduon na ako siya. Dili man sa pag ingon nagdali-dali jud mi ma'am no. Ang gusto lang sa akong amigo nga motabang siya sa imo ha in terms sa any kind of support. Pwede ba nga kuhaon kanya diri 1:30? Say na pagdaduha ma'am akong amigo. Napakita. Akong amigo, dili na siya manyak. Buutan eh. Masaligan, kaya kanyang protektahan. Smile. Tempa pre. Dili ba nga sobraan na to imong ipangingon sa iya? Walo yan na, madyod na. Magmangatik, madyod na.
So ani na lang yan na ha. Hatagi og pagsalig akong amigo. Okay ra? Okay lang. Muna akong hangyo nimo. Handshake, good. Handshake. Handshake lang. Handshake lang. Ay, yan na. Mr. Lim di ay. Yan na. I've been looking for you this whole life long. So okay na haon niya ha, 1:30 PM. Nay motor? Murag okay siya. Pwede na po. Paman, tara na. Anya, ready na ka first party ni mo? Tara na. I got you, baby. Akin ka ngayon. Ay, yati. Yati, ayaw pagpalpak karong yati ka. Yati, nanaunsa. Ando! Naon sa mana? Ay, wala ka rin. Nanay, bikil gamay. Hapit na ni. Andar ba? Ramsa naman ka. Dugay pa? Ha, kalmahe. Hapit na, baby. Guba man siguro na. Naguba yun siguro ni kay German man ni Marjon to ni Aki. Wala man di kay klaro eh. Gihulat pa bayat ta ka. Grabe na. Nagpaabot na ka. Hanin na lang. Di man na problema ba ka nang pwede mag-commute raman tando ha? Kasi mag-commute. Grabe. Dapat kung gusto ni mong isa ka tao, di ka mo reklamo. Ay, reklamuha imong nawong diha. Yan. Yan na! Yan na! Yan na! Yan na. Yan na ba? Uli dito sa inyo! Tayang yan na. Uy, pwede man holding hands while walking ba? Ah, tugaan dyan kang pare, awa. Tugaan kang pare. Pre, bangun na tira, pre. Bangun na tira, pre. Saka. Yan na ba? Unsay? Si Yana. Nahatod na nimo? Ay, nato, yung maniuban sa kuha. Gagi ka naman. Unsay din na ito bo? Timing yung motor, naguba. Pandamay. Nausa man ka Mr. Lem. Ngano ning una naman? Okay raman na, pre ba? Kay kung tinod siyang naigugma sa kuha, pwede raman may mag-tricycle ba? Kasi nahigugma sa imo ha. Bago pag mo nagkaila higugmanan. Oy, paminaw. Di man ini Mr. Lim ha. Motor na lang gali hinungdan nga mo gwapo ta. Nagugwapa. Bahala ka dira. Pre, ako biyahe, pre. Pandamay ka, bahala ka dira. Pre, ako biyahe, pre. Ako na